karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. O karon mga higala niya ang sumpay sa pipila na lang ka mga yugto ni naginapustang sugilanon. Mahal kung kaaway. Unsa? Unsay ki-preserve? Unsa ko pagkaon nga i-preserve para sa espesyal nga tao? Oh, gipangasawa ka ni Papa para nako. Paggawas ako iyan! Paggawas ako! Dili ko ninyo mahimong duwa ang amahan yung anak! Sa ako nag-iingon, dili ka na mahimong mugawas. O sabi ng utok ni mo ha? Utok ng bata? Nagkagusto ko nimo. Ikaw ang gusto kong mahimong inahan sa kong mga anak. O sabi pagtuon ni mo ako, anay nga pasanayon lang? Kinahanglang paggawason ko ni mo. Dili ko duwaan nga mahimo ni mong itiner din eh. Dili ka duwaan. Napoy duwaan nga pangasawon. Yan ba, kapuya, oy? O sa may mahitabo kung magminyo ta, ha? Magsige na tag-away? Kung mangaway ka. Pero, kung mo relax ka diha, way gubot. Unsa ba may gusto nimo? Nakoy pagkaon? Wa ko'y dang ilisan. Unsa wa? Kini. Kana day. Kadaghan na ng sinina diha. May panglakaw, may pangkatog. Babae din tag-iya ining kwarto, ha? Oo, babae. Kay babae man ka. Ha? Kung maligo ka, nindot ang banyo ni mo. Na ay jacuzzi. Naa sa gawa salon. Imo ni kiplano ang tanan? Gusto lang ko nga mag-uban ta kanunay. Gusto kag sounds, na sounds. Gusto kag TV, nasa TV. Sulti lang kung unsa pa'y gusto nimo. Papauli ako. Mupauli ka? Aron makita na sad mo atong Paul? Nahibaw ka? Naibaw ko nga ni asod si Paul ining dapita. Ug di ko musugot nga siyang imong ipuli kang papa. Naunsa ka na ba, uy? Kaayo naman ang ginimong kumuton, uy! Kumuta? Sagpa? Nabuang nagit ka! Nabuang na bitaw ko nimo. Mausa day akong gikalagutan. Nganong sa tanang babae, ikaw pa man akong gusto. Ug mausa nay nakadimalas nimo. Kung nganong ikaw ang akong nagustuhan. Bisan nahibaw na ko, nga biagi na ka sa mga kamot ni Paul. Pero nganong ganahan pa manggihapon ko nimo? Wa ka mahadlok ni Paul? Wa na ko gikahadlukan karon, Alexa. Kaaway ta ka, pero mahal ta ka. Tinuod ka itong iyang gisulti. Binoy, Uy, busing. bantay si Alexa. Asa man ka? Magkikita ko sa ginikanan ni Alexa. Unsa? Ayaw gid siya pag-awsa. Makatilaw gid kag kumo kun imo siyang buhian. Oy. Og ayaw pada siyang pakiloy. Hala. Naunsa naman yung akong busing? Nataranta naman sa iyang kinabuhi. Biron, anak, ganahan ka ba nining imong kwarto? Hala, sir. May tanaw ni mo ay. Mura magnakasabot, sir. Sides, gikan karon ikaw na ang motiman ni Biron, ha? Ay, sir. Kung mahal nimo si Ian, mahal sabang akong usa ka anak. Wag yun na'y problema, sir. Ako na'y bahala ini ni Daiveron. Pero, sir, nganong naingon anak man na siya? Biktima siya sa hit and run. Uy, mao ba? Hangtod karon, wa gid mahibawi kung kinsa ang mihit and run niya. Aw, may tago na gud to, sir. May tao man si Des. Ako na liabli, sir.
Uy, Na ba si Tito Ed ng Sedes? naaman. May toyo ka? O, may tuyo ko. May mabagsultihan ni mo siya nga ni ako? O sige. Pabuta lang din his gawas. Sige. Hangtod ang katapang. Dili na mo pasod na ko, spy. Makalagot. Sabay na gita. Sir, iyan. Ayaw kahadlok na ko, nang. Di na ko mal dito. Hain si Alexa. Ato lang ko na siya sa bahay sa ibabaw, nang. Samtang wa pa may makasal. Ha? Uy! Niya ka! Oy, Noy! 193, niya ka! Unsa? Noy, di ako kay may gusto lang kong klarohon ninyo. Unsa man na? O sa bala! Nakuhaan ba si Alex sa siyang gisabak? Mana mo mabdo si Alexa. Unsa? May pauli sa amo ang among anak nga tibuok pa dong. Sigurado mo? Oo! Anong di ba may magkasiguro nga amo man ang anak? Bitaw. Wa ba sila magkauli si Paul? Wa. Tungod kay higala na lang ang pagtagad ni Alexa kang Paul. Ganong nahibaw mo ganang? Tungod kay mag-anihan man na si Paul. Ug usa ka higayon ana, nagpatabang siya nako. Nagtabangi ko nga nawaton ko na Alexa pagbalik. Ay, ngano man di ay Paul. Oo, sa maday gisulti ni Alexa ni mo. Giisip lang ko yung higala na, Lori. Higala lang ang gibati para nako. Kung mauman ka na ang gibati ni Alexa para ni mo, Paul, wa na ko'y ikatabang ni mo, ana. Si Alexa ang tag-iya siyang kasing-kasing. Higala na lang ang pagtagad ni Alexa kang Paul iyan. Kaniyo tagod do? Nay. Usa magoy imong plano, ha? Usa magi plano nimo ni Alexa? Ni ako, Noy, nang kay personal kong mananghid ninyo. Nanghid? Nga mga asawa ko niya. Uy, Nga ato lang una siya, uban ako. Kung maunay gusto ni Alexa, ang pingi lang siya, sir. ayaw yun nagbinuangi ang akong anak. Dili, dili. Niya pa. Gusto ko nga ikaw ang mutahi sa buda ni Alexa, nang? Seryoso na gyud ka sa among anak? Nang. Buhaton ako ang tanan nga mahalon ko sa inyong anak. Uy, buhaton, 612, buhaton. Naibaw ko nga dako sa niya. Napasakitan ako siya sa makadagang gayon. Busa, maningkamot ko. Nga akong mapahumok ang iyang kasing-kasing nako. Yamata. Salamat, sir, kung maong ka na. Ayun na mong pag-share nako, nang. Umaabot agad ko ninyong umagan. Today, naday kwarta para sa buda ni Alexa. Uy, kwarta! Ayaw na. May buda na nga gitahi si Alexa. Og iyaha kining sukod. Uy, mau ba, na? Nakakita ka ng naasma ni Ken. Kanindot ng buda. Siya ang nag-design, ana. Kay ganahan kaayo siya anang maong style. Sige nang. Mau ka na ang buda ni Alexa. Ganong ni Akalira? Sorry, Tito. Sorry sa nakugsa nga kung nahimo ni mo. Ninyo di iyan. Ayaw na kini ko na una, Alira. Ang importante nga nakamatnon ka na sa imong sayop. Inmaday karon si Ian, Tito. May bakasyon. Pasagli lang una to siya nga ipahilo na ang iyang kinabuhi, Lira. Tito. Kumusta naman ka, ha? Maulagi, Tito. Wala ko'y trabaho karon.
Muhang yun ta ko nimo bisan unsang trabaho ang imong mahatag na ako. Midaot ka. Naglisod na magid ko karon dito, God. Okay. Ato si Rolando. Apply dito, basin doon ay bakante. Salamat, Tito. Sige, dili na lang ko magtugay. Ako nga tuon si Sir Rolando. O sige, pero pag binuotan na yun, ha? Sure, Tito. Salamat. Nakasuot na gid kong balik silang kinabuhi. Nagatuog man day ko. Maayo kayo nagbanta ka na. Nadi ka diha sa suok. Nasa ka ba? Tugtan man lang tagubag-ubag ni mo? Andam na nga itong panihapon sa T-Rex. Oh. Asa? Hangtod ka na sa magit ko ni mo prisuhon din ha? Hangtod mo sugot ka nga magpakasalta. Ihan? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!